matagutlo, matagadlaw. Adunay mga panghitabo didto sa kauluhan, panghitabo sa gawa sa atong nasod, ug adunay mga panghitabo dinhi sa atong dapit. Mga panghitabo nga mao'y makapaikag sa katawhan, nga mabinantayon sa lakat ug dagan sa panahon karon. Itanyag ning istasyon DXSR ang 7 o'clock Breakfast News. Higala, kumusta? May buntag Iligan, may buntag Mindanao, may buntag Pilipinas. Adlong Lunes, pizza 10 ning buwan sa Pebrero ning tuiga 2025. Sangan sa ato station manager Pastor Robin Sulapas, kini ang inyong KSR Kabisaya Nonay B. Ang muhatod sa hanay sa balita sa alas 7. O karon sa uluhang tudling sa ato mga balita, duha ka individual nasapnan sa aktong adunay transaksyon sa droga. Mga mananagat sa Iligan gikonsulta sa pag-usab sa phishing ban. Mga kandidato sa eleksyon sa Mayo 2025 din sa Iligan naglamanuhay, misaad og malinawon og patas nga piniliay. Sa kauluhan, Bureau of Immigration na alarmas pagtaas sa ihap sa mga kaso sa trafficking nga adunay koneksyon sa catfishing. Pilipinas naghatag og supply sa Gaza isip tubag sa humanitarian air bridge. Malambuon nga edukasyon, ubos nga presyo sa pagkaon iduso sa e-teacher. Balita sa gawas sa nasod, mga tulunghaan sa Bangkok nasirado tungod sa air pollution. Balita sa kinabuhing Kristohanon, pag-atake sa Kristohanon sa Nigeria nakaapekto gihapon sa pagpangamuyo kanila. Ini ang uluhang tudling sa itong mga balita nga dalit kanato ning istasyon. DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang buktong radyo sa dakbayan siligan nga nagsibiya sa balang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. O karon sa kompleto nga detalye, nasapon sa akto ang duha ka alias Ardel nga mitunol og usa ka pakiti nga gituang Cebu sa iyang parokyano nga si alias John Carlo. Kini tungod sa report nga adunay transaksyon sa droga nga girespondihan gilayon sa operatiba sa Police Station 2 sa niaging gabi didto sa Zone Jupiter, Barangay Suarez, Dakbayan Silingan. Nakumpiska ang usa ka dako og usa ka medium size nga gituang Cebu. Gibanabana nga motimbang kini ang tanan og 4 ka gramos. Giangkon sa duha nga bago lang silang migamit og droga, kasamtangan silang ginitiner sa pulis sa Station 2. Gikonsulta ang sektor sa mananagat sa planong paubsan ngadto sa usa ka adlaw na lamang ang phishing ban gikan sa 3 ka adlaw. Kini tungod sa dako og epekto sa panginabuhian sa mga mananagat ang 3 ka adlaw nga ban. Sumala pa ni Kagawad Bingbing de los Santos sa Barangay Dalipuga nga bisan sa epekto sa panginabuhian, mas gusto nila ang 3 ka adlaw nga phishing ban tungod matagaan og higayon ang mga isda nga mangitlog aron mas daghan pa ang ilang makuha sa ilang pagpanagat. Sumala pa sa Kagawad Ryan Manaluto sa Barangay Santa Filomena nga uyon sila nga himuon nga isa ka adlaw ang phishing ban tungod sa epekto sa panginabuhian sa mga mananagat apan alang sa mga fisher folks sa Barangay Maria Cristina, Tambakan ug Buruon, mas maayo ang 3 ka adlaw nga phishing ban apan kinahanglan adunay suporta gikan sa LGU aron masustiner nila ang 3 ka adlaw nga dili makapanagat. Nauyunan usab atol sa public hearing ang kinahanglan kuhaon ang posisyon sa mga mananagat sa pag-usab sa phishing ban ug ipasa ang ilang position paper dito sa opisina ni Konsyal Huertas sa dili pa ang Pebrero 14 ning tuiga.
Naglamanuhay ang mga kandidato dinhi sa Iligan atol sa Unity Walk nga gipahigayon niadtong Pebrero 8 aron ipakita nga wala sila'y kasilo sa usag-usa bisan sa ilaang pag-atbangay karong eleksyon. Gipahigayon usab ang Interfaith Rally diin giampo ang malinawon nga eleksyon sa bulan sa Mayo. Nanumpa ang mga kandidato og mipirma alang sa pagsunod sa mga regulasyon sa Commission on Elections COMELEC kalabot sa paggamit og pundo o mga paagi sa pagkampanya nga itugot sa balaod. Lakip sa ilaang gisaad ang pagpahigayon og eleksyon nga patas, matinud-anon og malinawon. Gipahinumduman usab ni Election Officer Attorney Analisa Barrido ang mga botante sa ilang katungod sa pagpili. Gipasalamatan ni Iligan Mayor Frederick Siao, ang COMELEC, Iligan City Police Office og tanang nag-organisar og mitambong sa kalihukan. Alang niya makabot lang ang luwas og masaligan nga eleksyon kung magkahiusa ang tanang sektor o mga kandidato. Kaabag usab sa pagpahigayon niini ang secured, accurate and fair election, SIF kon na Department of the Interior and Local Government, Second Mechanized Infantry Brigade, Philippine Coast Guard, DepEd, Christian Life Changer Global Harvest o Imams League. O karon sa balita sa kauluhan nga mabasa sa nagkalalayng gula sa pamantalan karon nga adlaw. Naalarma ang Bureau of Immigration sa nahimong pagtaas sa ihap sa mga kaso sa human trafficking nga adunay kalabutan sa catfishing. Sumala pa kang Immigration Commissioner Joel Anthony Viado, 14 na ka mga biktima ang nataho sulod lamang sa usa ka semana kung asa gipanguluhan sa ahensya ang ilahang paglarga alang sa usa ka illegal nga trabaho sa mga scam hubs sa ubang nasod. Ang unang gilusad nga operasyon ang nakaluwas sa tulo ka mga biktima nga nag-edad sa 33, 25 ug 27 nga ipalarga na unta paingon sa Thailand. Sumala pa sa Immigration Protection and Border Enforcement Section, ang mga nababagan sa airport mao ang first-time travelers alang sa usa ka self-funded trip paingon sa Thailand. Apan tungod sa ilaang mga tubag sa mga pangutana sa mga immigration officers, sila ang gipailalom sa mas lawom nga pagsusi. Dinhi na nasayran nga ang mga biktima ang na-recruit sa usa ka trabaho sa Cambodia isip computer service representative sa usa ka business process outsourcing company. Samtang nadugang pa kini og 11 ka mga biktima niadtong Pebrero 5 nga maoy nakaboard sa nag-inusarang airline paingon sa Thailand. Sa investigasyon, gisaaran og 50,000 pesos nga bulan nga sweldo ang mga biktima alang sa usa ka BPO work sa Pakistan. Sumala pa sa recruiter magpakaron ingnon nga mga estudyante ang mga biktima aron itago ang ilang mga Pakistani visa. Gilayon usab nga gibalhin sa kustodiya sa Interagency Council Against Trafficking ang mga biktima alang sa dugang assistance ug alang sa pagpasaka og kaso sa mga recruiters. Naghatag ang Pilipinas o mga supplies sa mga naapektuhan sa giyera sa Gaza sa pamaagi sa Humanitarian Air Brigade Campaign. Tumong sa inisyatibo nga maghatag og hinabang sa mga apektadong mga Palestino nga grabing naapektuhan sa kagubot sa Israel ug Hamas. Sumala pa sa Office of Civil Defense, lakip sa donasyon ang 8,323 ka bunit, 3,187 ka pares sa gloves og 20 ka habol. Nagpahigayon ang turnover sa NDRRMC Operation Center sa Camp General Emilio Aguinaldo nga gipanguluhan ni OCD Administrator og National Disaster Risk Reduction and Management Council Executive Director Undersecretary Ariel Nepomuceno. Mitambong usab sa nasong seremonya ang mga opisyal gikan sa Jordanian Honorary Consulate o Department of Foreign Affairs. Sa iyang pakigpulong, gihatagan og katinawan ni Nepomuceno ang kamahinungdanon sa kontribusyon sa Pilipinas sa Humanitarian Air Brigade Campaign nga gipanguluhan sa Hashemite
Kingdom of Jordan kung asa gipakita niya ang pagduyog sa nasod sa mga Palestinian sa Gaza o ang kamahinungdanon sa hinanaling tabang luyo sa nagkagrabing crisis sa nasangpit nga dapit. Sumala pa sa mga taho nagsugod ng mibalik ang libuan ka mga Palestino sa Gaza bisan pa manini kadaghanan sa mga istruktura ang grabing kadaot ang nahiaguman sa kawalay supply sa kuryente sa lugar o mga nagunang supplies. Sumala pa sa Ministry of Health sa Gaza, halos 47 ka mga Palestino na ang namatay sugod dihang miulbo ang kagubot niadtong Oktubre 2023. Gipaniguro ni A-Teacher Party List nominee Virginia Rodriguez ang pagduso og mga programa aron makabot ang mas malambuon nga edukasyon ug pag-ubos sa presyo sa mga palaliton sa nasod sama sa bugas ug uban pang mga produkto sa agrikultura. Si Rodriguez nga usa ka negosyante ug philanthropist ang unang Pilipinang nagduso nga mamahimong cancer-free ang nasod nga mimugna og usa ka organic vitamins nga adunay kapasidad nga pugnan ang pagkuyanap sa sakit nga kanser. Gisulti ni Rodriguez nga bahin sa programa sa A-Teacher sa Party List ang pagduso o paggamit sa organic fertilizers o pagbaton og mas modernong farming methods. Si Rodriguez ang author sa librong Leave Nobody Hungry. Ang adunay kapasidad nga paubsan kon paubson ang mga presyo sa mga nagunang palaliton tungod sa iyaang kaalaman nga palambuon og himuong masagana ang pag-ani sa mga produktong agrikultura sa nasod. Si Rodriguez nga giila usab nga sa iyang advokasya sa pagpakigbatok sa kanser ang pinakaunang Pinay nga nakamugna og organic vitamins nga Vigimax. O karon sa balita sa gawas sa nasod, gipasirado sa mga opisyalis sa Bangkok, kabisera sa Thailand, ang kapin 300 ka mga tulunghaan tungod sa air pollution sa dakbayan. Ang nasong desisyon nahimong tubag human nga nalista ang Bangkok isip ikaupat nga adunay polluted air. Gianunsyo sa mga opisyalis sa nasod nga magpabilin sa balay hangtod nga mamahimong maayo ang air quality sa naasong nasod. O karon sa balita sa kinabuhing Kristohanon, ana sa 4,000 ka mga katawhan ang nawad-an og kabalayan o kayutaan tungod sa pagpangatake sa rebuilding grupo nga Boko Haram. Sumala pa sa mga saksi nga ang Kristohanon ang target sa naasoy mga pagpangatake tungod sa ilahang binuhi nga hayop, pagpangsunog og mga kasimbahanan o guban pa. Mainumduman nga ang mga pagpangatake sa grupo sa nasod sa Nigeria nagdeklara nga makigyera sa mga Kristohanon kaniadto pang tuig 2009 apan nahimong brutal ang mga gihimo nilang pagpangatake batok sa mga Kristohanon. O karon sa kahimtang sa pagbanabana sa dagan sa panahon, ang shear line padayong makapiktar sa Southern Luzon ug Visayas, Northeast Monsoon ang makapiktar usab sa ubang bahin sa Luzon. Ang Visayas, Bicol Region, Mimaropa, Quezon, Aurora, Caraga, Metro Manila, Cagayan Valley, Cordillera Administrative Region ug ubang bahin sa Central Luzon, Calabarzon ug ubang bahin dinhi sa Mindanao ang makasinati paghapon sa madag-umon nga kalangitan karong adlaw. Inubanan sa patak-patak ka mga pag-ulan kini epekto sa shear line, esterlis ug hanging amihan. Sukod sa temperatura dinhi sa dakbayan siligan ang kabugnaon ana sa 23 ug ang kainiton mosangko sa 28 degrees sentigrado. Ang adlaw misilang kaganiha sa alas 6:22 ug mosahop unya sa alas 5:59 sa sayong takna sa kagabhion. Inyong nabate ang kinatibuk ang hanay sa balita sa alas 7 nga dalit kanato ning istasyon. DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa dakbayan siligan nga nagsibya sa balang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. Sangan sa tigsuwat sa atong balitang international ug sa kinabuhing Kristohanon, pitjan sa balita lokal Coney Island. Sa ato station manager Pastor Robin Solapas. Kini ang inyong KSR Kabisaya Nonebi. Magpasalamat ug mingon. Mayong buntag, Iligan.
inyong nabati ang 7 o'clock breakfast news hangtod na usab og mga adlaw sa samang takna o sa samang istasyon. Daghang salamat sa iyong pagpaminaw ug maayong buntag.